Nay, mayong hapon. May hapon sa Hamang kagikan. ikan ko sa uman, nagkuha ko saging. Nakuha kag saging? Unsa uman nimong saging? Akong pabartiran og bugas. Imong pabartirag bugas. Oo, wa man may bugas. Ah, wala may bugas? Wa man may lugagon. Mo may dungagon karon? Wa- Sus taon pod. Wa ko'y bana magbuhi. Ha? Ako na lang. Aw ikaw na lang. Oo. Na kay mga anak nay. Ako mga anak, tuan man sila giyo. Nanarbaho man sila ilang, kaya naman pamilyado naman sila. Ah, pamilyado na. Pila man ka mo imong anak karon nay? Pito, na isa na ko ka anak din na ulit tao. Ni eskwela na, yung nagkaroon man kay katabang. Ah, Mo nang yan akong tabangan mo na nagkuhan ko kay wala lagi ni bugas hangyo kung buwan ko din sa kuhan kay magpabayloan ako niya akong saging ug bugas. pabayloan imong sagog bugas. Naghan man mo baylo di sa unahan. Aw dagay mo baylo dito sa unahan. Naghan Aw, saon man nga wa namang gyud may mahimo niya. Taping pamanggani ko. amo tamping ba kanay? Oo, taping ko niya. Unsa man ang tapping nay? Unsa man ang tapping? Kanang taping sa rubber magsanggot. Aw tapping sa rubber magsanggot. Oo. Ibutang sa nay mong kuan nay binay. Kay murag Ay, salamat sakit ba kay akong tuhod. sakit imong tuhod. Oo. Naunsa man din imong tuhod nay? Murag arthritis man siguro ni. Arthritis? Sus tampod eh. Taon man nimo nga kung di ko mataping manmikanon niya akong mga anak may lang makauna na sa ako agpadala wa man ko'y cellphone di man ko nila makontak Ah, wala na kay kontak sa mga anak ngantos wala lagi ron. wa man ko'y cellphone Pila naman ka tuig mo wa nagkontak nay? dugay na Mapila naman. Barabana nimo. namatay akong bana atong Abril 5, 24 o 25 Katong last year namatay mong bana. Nanguli imong mga anak. ang isa ra tong akong apo mo ni uli Pero ang imong anak wala nanguli. wala Wala sila nanguli sa pagkamatay sa imong wala sila ni uli kay kuan man mo siguro pamasahe. mao lagi pud nay no kay Nya kay litod baya ng Manila padung dire. matay nay nakatuo jud imong luha in taon sa kalisod nay. Lisod kayo kay nang kaga maghilak ko sa punuan sa rabing magsanggot kay kanang atong buton bitaw ko gutom. Gutom gyud kayo nya unsa man ako nga wa man koy mahimo niya ako magbali mi pila ra pud ka kilo ang ihatag sa tindahan kay sige man lagi kun uwan nya kamay ra mig abot. Karon layo pa bang haul na mo pang 26 ang haul di mo na nagkuha na lang kong saging ako pabartiran ng bugas may na lang tumaka kuan ni konsumo Pila man pud ka kilo ang kuan mo ng saging nay? Pila man pud ka kilo ang ibaylo ana? ang uban din na maluoy sa ako tatag na po silang 3 kilo Maayo noon kay tagaan kag 3 kilo. tagaan ko nilang 3 ka kilo maluoy siguro sila sa ako na tagaan ko na 3 ka kilo niya makapinan po nila huwag ka nang sudan Maayo noon nay no. nangana Oh, panalanginan gyapon sa Ginoo no. ang Ginoo ka maumagin mo tubag Mao gyud nay. Nya nay. Ani na lang ha. Imo man ang pabartiran og bugas. Ani na lang. Kaning okay ra sa imo nga paliton ko na. oo Ha? oo Pila may baligya nimo na imong saging? nasa ipabaligya og 100 may na nagkapait kong 2 kilo 100. Oo. Sige. O na kay sensilyo. wala mo ko sintiyo O kay sensilyo. makay wala gilikan pang kusbuk Oo lagi. Imuha na lang na nay. Ipalit nimo bugas ha. salamat Way problema. Wala pa. dengan salamat kayo Wala problema. tabangan ko ni mas mong kalisod Sige lang. yung taon na Ayan po lang na sa Ginoo tanan ang itong kapobreo na. Ana ra yun ay. Ha? Panalinginan pa mas Ginoo kanunay na. Panalinginan para sa Ginoo kanunay nga tagaan kag maayong makalawas. Basko ka panglawas ha. Taas ka kinabuhi ha. O ana ra. Nyang ka na imong saging. Paliton ta na ko na. imo na Dadaan na lang na. Dadaan na. Ibaligya na na dito. Ha? Ano lang madungagan ng papalit bugas. ako nihatag Ha? ako na lang nihatag Ako imo nang ihatag sa kuha? Oo. Ayaw na. Sa imo na lang na. Ha? Ayaw na. Sige. Dakan pa yung saging sa amo kanay. ako na lang ni pabartiran tukod sa Oh, may pa. unahan. Nay, napay tao dito. daghan ng tao dito Napay tao dito. O sige nay, magto na ko. Oo. Sige. Sige. Amping-amping ka nun, Oo. nay. Salamat ha Sige.